Igan nga mga buts ang kinabuhi ug uban sa iyang mga pamilya Ginoo hatagi sila mga blessings grasya nga mga buts sa ila ingon man sila nga kuan pa sa ilang mga anak Ginoo ug kining mga pagkaon sa mga tubang ang ilang gihanda makadugtong kini kusog kanamong tanan ug makahatag kini kaayuhan. Ang Ginoo nga kaming na diri Ginoo imo kami hatagan sa may panglawas sa makanunayon ug ginaot sab Ginoo nga unta si Marjon sa iyang pagpanarbaho mo siyang gabayan tagani mo siya protektar o dili nimo siya itumpawag sa mga dautan kining tanan Ginoo mong gipasalamatan pinagi ni Kristo among bugtong anak amen. Amen. Hallelujah. Happy birthday to you. Happy birthday